sul mao ang kalinaw. Ang kalinaw magdala og kahapsay ug katin-awan sa atong kabalingon ug sa katilingban. Apan makabot lamang nato kini kung kita magmapasayloon. Diha sa Ebanghelyo, si Juan nga magbubunyag naghagit sa tanan sa tinuod nga paghinulsol ug pagbago. Kining maong hagit nagpabilin hangtod karon ug kita gipahinumduman niini ning panahona sa Adbento. Aron pangayoon ang panabang sa Dios nga hatagan kita niya sa grasya sa pagpaubos sa pagdawat sa atong kasaypanan ug usab sa grasya sa pagpasaylo ni atong nakasala kanato aron kita makakab-ot ug tinhos nga kalinaw sa atong kinabuhi. Ang magdala sa atong kasalugan sa pulong mao si Brad Pampilo Tablo. Palihog-palihog ang tanan alang sa pasiyo ng awit. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Mga kaigsuonan ko, sa ngalan ni Jesucristo, may buntag kaninyong tanan. May buntag sa Aniya kita dinhi nakatigom. Niining ikaduhang Domingo sa Adbento sa pagpapaagos sa pagkatao sa itong Ginoo. Aron maandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Ginoo, nini ikaduha ka adlaw sa pagpangandam sa kasulugan sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mahimo kitang andam sa pagsaulog sa pulong sa Ginoo. Mga igsoon diha sa pagbunyag matay kita sa sala, ug nahimo kitang bag-ong mga binuhat. Abandon kita nakasala, ito kita ng atong Ginoo sa Kristo sa kanunay nangaliya alang kanato ngadto sa Dios. Karon, mga kita pasaylo sa Dios aron mahimo andam kita o may malipay kita sa atong pagsaulog dinhi Domingo. Kitang tanan, nagakumpisa nato sa Dios, nga mahal magkagahom sa kalan, ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ang dakong yamot sa unang-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa hayang buhaton. Kaya ang susala, akong dakong sala. Busa na mabuhay ko pang sa pangaya kapilikulay, sa kanamaan ng mga santos, o kanilang mga igsoon, at ipakamihan ko sa Ginoo nga akong Diyos. kaluyan ang kita sa Dios nga mga gahom sa tanan, ug pasayloon ang atong mga sala, dadulong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. As we prepare for the
Lord, have mercy. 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 Magampo kita. O Diyos nga mga gahom, o baluluyon, walang tayo mga buhat na dini sa kalibutan, nga makapalda sa among may nangkong pagsugat sa imong anak. Hinunuwa, dinamdagan sa langit mong kaalam, himuha kaming takos sa pagpakikuban kaniya. Kini, among gipangay, pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi o hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod ang tanan, bagong paminawon o pangalandungan ang mga pagbansa. Pinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ayaw kamo kabalaka katawan ko. Nangingon ang Dios, dasiga ang Jerusalem. Og ingna siya nga wala nay gubat. Nagipasaylo na ang iyang mga sala ug na siya makadawat nagtubling silot. Alang sa tanan niyang kalapasan. May usa ka tingog na nagsinggit pag-anda o dalan alang sa Ginoo. Dito sa kamingawan himuan ninyo ang usa katulid nga og lapad nga dalan dito sa diretso alang sa atong Dios. Abunuhi ang tanang walog mataga ang tanang bukid. Ang kabungturan mahimong patag ug ang dapit nga gansanglanon mahimong hapsay. Unya ipadayag ang himaya sa Ginoo ug makita nini ang tanang tawo. Kay ang Ginoo mao'y nagsulti nini tungas sa habok nga bukid o Sion o mantala ang maayong balita o Jerusalem. Tigmantala sa maayong balita, hala singgit o ayaw kahadlok. Ina ang mga siyudad sa Huda, aniya na ang imong Diyos. Aniya na ang Ginoong Diyos ug maghari nagayod siya. Ang iyang luwas sama sa usa kon magbalantay sa karnero. Pasibsigon niya ang iyang kahayupan, ang mga nati iyang puguson, o agapon ang ilang inahan, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaawaan.
sa iyang katawan. Haluol ngayon ang iyang kaluwasan kanila, madalungan kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong pagluwas. Ang kaluoy ug ang kamatuoran matago, ang katarong ug kalinaw magkanay. Ang kamatuoran mugiting gikan sa yuta, ug ang katarong mudunaw gikan sa langit. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong pagluwas. Ang binuhatan sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang labot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong pagluwas. Tinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Apan mga higala, ayaw ninyo hikalinti nga sa Ginoo. Ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig, ug ang usa ka libo ka tuig ingon lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang bisaad sumala sa ginahuna sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo. Kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol ug mobiya sa ilang mga sala. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan, niadtong adlaw. Ang kalangitan mahalaw uban sa kusog nga dinaguok, ug ang mga planeta ug mga bituon sa kalangitan musilaob ug mautot. Ug mahalaw ang yuta uban sa tanan nga anaan niini. Ug sanglit kining tanan, laglagon man niining paagiha. Unsa may angay ninyong buhaton? Kinahanglan nga magkinabuhi kamo, nga balaan ug gihalad inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang magulat kamo sa adlaw sa Dios, ug buhatan ninyo kutob sa inyong mahimo. Aron moabot pagdali ang adlaw nga ang mga langit musilaob ug mautot ug mga planeta ug ang mga bituon sa kalangitan mga tunaw tungod sa kailit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bagong kalangitan ug ang bagong yuta diin naghari ang katarong. Busa mga higala, samtang nagpaabot kamo ni adtong adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli o dili masaway sa Dios.
umay patigdait kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Malindog ito. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, oo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, oo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah! Andama ang agianan sa Ginoo ug tulira ang iyang mga dalan. Ang tanang katawhan makakita sa kalwasan sa Dios. Hallelujah! Kinutlo gikan sa basahon ni San Marcos. Mayaw ni ka. Mao kini ang maayong balita hitungod kang Hesukristo ang anak sa Dios. Nagsugod kini sumala sa sinulat ni Propeta Isaias. Aniya ang akong sinugo nga ipadala ko una kanimo aron andamon niya ang imong agianan. May nagsinggit dito sa kalingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agianan. Busa namunyag si Juan sa mga tao dito sa kamingawan ang nagwali. Hinulsuli ubiyay ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Ang tanang tao sa lalawigan sa Judea o sa siyudad sa Jerusalem nangadto sa kang Juan aron pagpamati kaniya. Gisugid nila ang ilang mga sala ug gibunyagan sila ni Juan dito sa suba sa Jordan. Ang bisti ni Juan hinimo gikan sa balibo sa kamilyo palit ang iyang batos ug dulon ang dugos ang iyang kalanon. Miingon siya sa katawhan, ang tao nga muanhi sulod kanako mas gamhanan pa kay kanako. Dili ako tapos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Mayang buntag sa tanan. Mayong buntag sa Sa dili pa nako ipadayag ko na ako personal nga paambit ato tagaan o kanang kay gayunan nga mamati ta sa pamalandong gikan sa ato paruko. Kay mas maayo po nga makabati pud ta sa ilahang mga humiliya pinaagi nining monthly supplement. So karong adlaw mga igsoon, mao ang ikaduhang Domingo sa Advento. Ang panahon sa atong simbahan, diin kita magtukaw sa pag-abot sa atong manuluwas. Amen? Amen. Kini nga pagtukaw mga igsoon, nagasusi dili sa gawas. Kung anaa na ba ang tao o butang nga atong ipaabot. Kundili pagsusi sa sulod sa atong kaugalingon. Kini giwalagway sa pagsangyaw ni San Juan nga magbubunyag diha sa ebanghelyo nga nagkanayon. Andama ang dalan nga iyang pagalakpan. Ang ayan nga atong hinumduman nga ang maong pagpangandam nagahulugan o nagkahulugan o paghinungsul sa atong kabahin. Mao nga human siya nagsangyaw sa pagpangandam, si Juan nag-awhag sa tibuok katawhan sa Judea
sa paghinulsol o pagpabunyag alang sa kapasayloan sa ilang mga sala. Ang paghinulsol nga gitagaan o kabugaton sa atong ebanghelyo mga igsoon mao ang hinungdan nga kita magsusi sa atong kaugalingon. Ang tinudanay nga pagsusi sa kaugalingon mao'y dalan ngadto sa paghinulsol. Ug ang paghinulsol mahitabo lamang niadtong tao nga kinasing-kasing ug mapausanon nga magsusi sa ilang kinabuhi ug midawat sa ilang pagka makasasala. Lisod madungog ang mga pulong pasaylua ako. Gikan sa mga tao nga nagtuo nga sila walay sala ug kanunay sakto. Amen ba mga igsoon? Amen. Sakto kayo, no? Usahay o kung dili kasagaran kini buhat sa pagtukaw, pagsusi sa kaugalingon o paghinulsol dili mahatagan og gibukaton. Ang panahon sa Adbento mga igsoon daw susama na lamang sa mga ordinaryong adlaw sa atong kinabuhi. Mga adlaw nga daw kinahanglan mulabay aron ato na nga masaulog ang gikahinaman nga Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Dili ba mao man usab kini nga mga adlaw diin mas nahingawa ang atong mga kasing-kasing so maabot nga bonus. Nabatay bonus? Regalo sa atong mga maninoy at maninay. Pagpaabot sa atong minahal sa kinabuhi nga dugay nang nahilayo kanato o panahon kini sa nagkadaiyang pagpangandam sa wala tuo nga mga Christmas party o alumni homecoming. Unsay nitabo sa tawag sa pagtukaw, pagsusi sa kaugalingon o paghinulsol sa atong mga kasaypanan, usa kadayag na tawhanon kinaiya nga mihikaw kanato sa pagsinati sa maong diwa sa Adbento, mao ang kauhaw sa maayong pangpublikong imahe. Daghan kanato ang nadumili nga moangkon sa atong kasaypanan tungod kay alang kanato makadaot kini sa atong imahe dili diha sa publiko. O pait pa nga pamalandungon nga kining atong kauhaw sa pagday, pagtahod ug maayong pagtagad gikan sa kadaghanan nagatukmod kanato sa paghimantay na noon sa kinabuhi sa uban. Tungod niini misamot ang kanser nga giantos sa matag usa kanato diha sa atong katilingan ang kultura sa libak o chismis, ang katalaw sa pagtubang sa kamatuoran nga kita mahuyang, masaraypon o makasasala. Maski pagika kini nga kasaypanan diha na hinuon sa kinabuhi sa atong mga silingan. Kauban sa trabaho, isip estudyante o sa uban pangkatawhan diha sa atong katilingban. Mga igsoon, ang ngayon nga ato na usap pahinumduman ang atong kaugalingon sa mga pulong ni San Pedro diha sa atong ikaduhang pagbasa nga nagkanayon ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang isaad sumala sa giununa sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot nga may usa na malaglag kundi nga ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. Hinaot sa kini magdasig kanato sa pagkakus sa kamatuoran nga ang panahon sa Adbento, ang panahon sa paghinulsol, usa ka tiunay nga pagpangandam sa paghinagpo sa Dios sa gugma kaluoy nga pasayon. Ang kalisod pagkinabuhi isip tungod nga mga Kristiyanos wala nagsumikad sa kamatuoran nga kita mahuyang ug masalaypon, kundi tungod sa pagpahigot sa gahom sa sala nga nagguba sa atong kinabuhi.
Dugang niini mao ang pagdumili nato sa pagkapyot sa gugma, kaluoy ug pasaylo sa Dios nga mas labi pang gamhanan tungod kay kini may kusog sa pagtulid sa atong kinabuhing guba ug hiwi. Kung kita may paginulsol mga igsoon o pag-angkon sa gikinahanglan ta ang panabang sa Dios aron makaangkon kita ug bag-ong kinabuhi nga makapahimo kaniya. Busa, pangayoon ta nining atong kasaulogan ang grasya sa pagsalig nga siya nga Dios kansang pag-abot atong gihandom Dios sa walay ginatubang kaayo aron angayan kita muliho o mulitok o muawit pag-usab sa atong salmo responsoryo. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug luwas sa kami. Mga igsoon mo to ang pamalandigan sa puro-puro nato as agi og parang pagdugang kining atong panagtipon karon usa kini kadako nga grasya, no? Gikan sa Dios kay gihayagan man ka sa balaang Espiritu Santo sa Dios nga kita makaanggo kung unsay atong buhaton niining panahon sa pagpaabot o pagtukaw sa pag-abot. Kinsay mo abot? Unsay may atong gipaabot? Nasahay naman ta unsay atong gipaabot. Ang atong gipaabot 100% nga ang pag-celebrate nato sa pagkatao sa atong manunubos na si Ginoong Kristo. So, tataw kaayo, ini pagkatod nato sa ikaduha nga Domingo sa Binto Kinduha Kandila, mao kini ang kanang pagpahinumdum ko nato nga kita may paglaom. Kita may pag-asa, kita adunay paghigugmaay sa matag usa kalipay nga atong masinati bisan tuod ana kita karon sa malisod nga kahimtang sa atong panahon karon apan ang Dios nagsaad nato nga siya magtabang kanato maghatag siya sa iyang kaluoy nga rin kanato nga kung kita lamang gyud moangkon sa atong mga pagkulang ato sa Dios mga itagpasaylo sa tinuuray pag ginulsol kay mao gyud ang gipangayo sa Dios nato. Kaya ang pagpaabot sa Ginoo, kaya ang para sa Ginoo sa gingon sa balang kasulatan na ang usa ka adlaw para sa Ginoo isa ka libo. Sa to pa dili kita ang mahadlok sa pag-abot sa Ginoo. Ang importante nga andam kita siya sa atong kinabuhi para sa Ginoo. Muliho kita, may nampuon kita, may gugmaon kita, mapailubot kita, mapagsahan kita, magpaabot sa panahon sa pagbalik sa Ginoo, sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Kaya unang pagbalik sa Ginoo, may isumang ito pagkatao, apan ang ikaduhang pagbalik sa Ginoo, mao ang pag-ani sa Dios aron pahukom sa mga buhi, sa mga minatay. O nasayta nga ang Dios maghatag kanato og kanang gitawag na kalinaw sa atong kinabuhi. Bisan unsa kita kalisod sa atong pagpaginabuhi kung ang atong nakaplagang karon mao naman gid kini ang gipangayo sa Dios sa atong mga nga ato kining i-sustain, ato kining i-maintain, magsunod kita sa lagda sa simbahan kay mao ra kini ang makahatag kalipay kanato bisan luyo sa atong pagkamasalaygon. Ang Dios dili magmakawang sa pagpasaylo kanato mga igsoon. Mao na nga kita namang maningkamot nga mokamang ka ngadto sa Ginoo, dili ta magpalayo sa Ginoo kaliwala sa mga pagsulay hinunua. Muduol kita sa Dios ug mangayo ta sa iyang tabang kay ang Dios dili gid siya mukawang sa ato. Mauna ang mga pagsalig sa Dios kanato nga duol lamang ta sa iyaha. Dining panahon sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo nga magbalipayon na ang atong pamilya ang katilingban nga nakahugpong kita nga masaligon kanunay sa Dios. Nining panahon karon nga atong gisakripisyoan pag-antos nga atong giampo nga ta makalingkawas sa kita niini, no? Makit-an ra ang tinuod nga hustisya, tinuod o kamatuoran nga kining pandilig mga igsoon usa lamang duwa-duwa sa kinabuhi, no? Mao kini ang mga pagtayog unsa atong pagtuo sa Dios. Mao nang kinahanglan padayon nato atong pagaminampuon, pagkamasaligon sa Dios na dili kita mulunga
bisan unsa ang mga pagsulay. Kay mao kini ang saad sa Dios nga siya mohatagin sa iyang mga saad sa panahon nga kita mo taliwan na ni kalibutan. Mao man nga itong mga pagpangandam, di ba? Sa panahon nga mabot nga mapagna na kita sa kahayag nga ang Dios mohatag isa sa iyang mga saad. Dalay ko na Ginoo nining ikaduhang Adbento sa Domingo, manginawag kita nga kanunay kitang matunumanon sa iyang mga kasubukan. Kay mo kana ang kahimutan niya nga madawat di kang kanato. Kung mao kini ang atong pinaskuhan, ang asa atong Ginoong sa Kristo sa pagkatao nga matinumanon sa iyang mga saad ug sa iyang mga sugo, andam kita nga mupa ilubon nga musalik ug mutuman sa iyang kagustuhan. Dalay ko ng Ginoo, mutindog kita palihog. Ipadayag nato ang atong buhing pagtuo sa Ginoo kitang tanan. Nagtuo ako sa Dios nga mahal mag-aaw sa tanan. Pagbuhat sa langit sa yuta, Nagatuwa ko sa Kristo yang pagkakataon ng Ginoo. gipanan ko Siya sa sa Espiritu Santo, nagtao ka ni Maria ng ulan. Nagano siya sa sugod ni Poncio Pilato, bilang sa sawon sa matay ni Ugo. Miyato siya sa mga patay, sa ikatulungan daw na panahon siya. Misaka sa salamin ug nagalingkod sa tuwa sa Diyos sa mahal Amahan. mag-aaw sa tanan. Mawari siya ang hukom sa mga buhay sa mga kalinatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Espiritu Santo, sa tulong mo sa bahan, sa panalangin sa mga santo, sa kapasayuan sa mga salata, sa pagpapanaw sa lakas, pinabuhi mo rin at katusan. Amen. sa atong pagpangandam sa pag-abot sa atong Ginoo, mga liyupong kita samahan alang sa atong mga panginahanglan, labi na sa grasya sa tinuod nga pagbag-o paghinulsol sa atong mga sala. Sa matag pag-ampo atong tubag Ginoo, tabangi kami sa pagsunod kanimo. Ginoo, tabawin kami sa pagsunod kanimo. Alam sa mga nangulo sa simbahan nga sila makasunod nga malahutayon sa mga lakang ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Tabangi tabawin kami kami sa sa pagsunod pagsunod kanimo. Alam ka natong tanan nga ang atong pagsaulog sa Advento, mag-andam ka nato sa pagkatao ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabawin kami sa pagsunod kanimo. Alang sa mga nag-antos sa kalisod ug sa mga biniyaan nga sila makasinati sa malungtarong gugma ni Kristo sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabawin kami sa pagsunod kanimo. Alam ka natong tanan nga kita makapakita og gugma ug pasaylo ngadto sa atong isig katawo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangin kami sa pagsunod kanimo. Alam sa tanang nangamatay nga madangat na sila sa kapahulayang dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabawin kami sa pagsunod kanimo. Mga igsuon, ato po ipadaan sa itong mga personal na mga pag-ampo nato sa Dios, nasayad kita na siya naminaw ka nato, buhilog kita sa mga kayo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangin kami sa pagsunod kanimo. Langit kong Amahan, biyahe kami sa among dalan, o tabangi kami sa pag-andam sa pag-abot ni Kristo na among Ginoo. Amen. Pwede mo nang buhay. Mga kaigsuonan ko, simbahon ta ang atong Ginoong Jesucristo nga nihawagan kanato dinhi sa Santisimo Sakramento nga iyang gikugyan kanato isip sakramento sa iyang gugma. Timaan sa panagiusa ug bugko sa pagpanagday.
Makagagahog ug maluloy ang Dios nga napuyo ikaw sa kahayag nga walay sama sa tanang panahon. Imong gipadayag ang imong naong aron ipakita ang imong kinaadman ug gugma. Sa pag-abot na sa hustong panahon, imong gipadala ang imong bugtong anak. Ngani sa kalibutan aron pagdamdag sa kaliklit sa kasing-kasing sa tao. Sa iyang naong among nakita ang imong naong ug napuno kami sa kahayag sa imong himaya. Busa uban kami sa mga anghel sa langit sa pagsangyaw sa imong himaya. Himayaon ug daygon ikaw labing halangdong Dios. Kaya hugay ko ikaw labing halangdong Diyos. Mahimayaon ug migugmaon nga Dios imong gipadanaag sa kalibutan ang imong kahayag sa dihang gisangyaw ni Kristo ang maayong balita. Giayo ang masakiton o gipasaylo ang naghinulsol nga makasasala. Samtang nagtinga siya og hapit na mamatay. Gitabunan sa kangitngit ang kalibutan. Apan ang imong kahayag nagpapiling nga masanag diha sa mga kasing-kasing nga iyang gipasaylo. Karon nga napanahon na siya ug nagalingkod sa imong tuo. Iya kaming gidapit sa gingharian sa way katapusan kahayag, busa uban kami sa mga angin sa langit sa pagsangyaw sa imong himaya. Himayaw ug daygon ikaw labing halangdong Dios. Himayaw hugay ko ikaw labing halangdong Diyos. Mapaanguron o maalimahong amahan, ikaw ra ang makatagbaw sa among kauhaw alang sa kamatuoran. Ikaw ra ang magatagbaw sa among kagutom alang sa kinabuhi. Didto sa awaaw, imong gihatagan og tubig ang imong katawhan ug imo silang gipakaon sa makapapasko nga mana gikan sa langit. Sa dihang giani sa gigutom namong kalibutan ang imong anak, iya kaming gihikyaran sa talad sa iyang lawas o gidapit kami sa pag-inambitay sa gipikas na pan aron ang among kinabuhi musana sa iyang gugma. Busa uban kami sa mga anghel sa langit sa pagsangyaw sa imong himaya. Himayaw daygon ikaw labing halangdong Dios. Himayaw hugay ko ikaw labing halangdong Diyos. Uban sa among opisyo Mus Reverend Cosme Damian, sa among kuraparoko Reverend Father Peter, ug sa tibuok simbahan nga lutob sa kalibutan, nagapasalamat ug nagadaay kami Dios among amahan, pinaagi sa imong anak si Kristo nga among Ginoo, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mga igsoon, mag-iusa kita pagitok sa pulong itulo ka nato ni Kristo ang amahan namin.
Ipakita na to ang timaan sa atong pag-igsoon. Peace. Dali na. Palinog mga Lord. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan kitang gilapit alang sa pagkiti sa Ginoo. Lawas ang dugo ni Kristo mag-ampi ka nato hangtod sa kinabuhing dayon. The God of silence beckons me to journey to my heart, where He awaits. My God, I hear You calling suddenly. To You I come to guide, and the beauty of Your face I cannot see. To rest in Your embrace I cannot feel. To dwell in learning the sweet. To be with You, to practice eternity.
Mag-ampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo pinagi ni sakramento. Tudluy kami nga palabihon namo ang mga butang laligon kaysa mga butang nga kalibutanon. Kini mo gipalayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mamilipot kita o atuan mo na akong pagulingon alang sa paghain. Gusto ang second collection. Ug atong sunod atong second collection. Palihog maningkod ang tanan. Mag-ampo kita. Magapoy-poy unta kanimo Ginoo ang mga pagsanon ng mga pag-ampo ug sakripisyo. Ug tungod kay wala man kami kabalingong pahalungdan, katagi lamang kami sa imong maluluyon nga panaba. Kini among gibangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog maningkod ang tanan mo. Atong alang sa mga pasalamat ug mga pagibalik. May buntag ka natong tanan. May buntag sa Unang-una, atong daygon ug atong pasalamatan ang atong langit ng Amahan. Ato siyang hatagan ug masigabong palakpakan. Ingon man sa atong langit ng inahan na si Mama Mary ug sa atong mahal nga patron, Senior San Roque. Ato silang palakpakan. Ingon man sa atong mga kaabang ug sa nagdala sa atong kasaulugan sa pulo nga si Brad Edilas Ite nga taga Mabuhay. Inuwanan nila Brad Pagpilo Tablo nga taga San Roque ay San Jose ug sa atong kaabag nga si Brad Gilbert Gawares. Atong matagan ug masigabong palakpakan. Ug usab sa atong mga apostoles, choir, mga magbabasa, ug sa atong mga opisyalis, o lumilihok sa atong kapilya, sa atong mga kugihan ug sa atong kugihan nga chapel chairman mo si Brad Avelino Heraldes ug sa atong vice chairman Brad Joseph Azarcon ug sa atong secretary nga si Jennifer Heraldes ug sa atong treasurer ug sa social services nga sila
organizer nga sila Mr. and Miss Chris Hibaya, daghang salamat sa paghimo sa atong Advent Rel ug sa pagtawag sa atong trupa ngadto sa atong auditor, Sis Rosemary Bacomo, sa atong mga bistoy, Sis Luciana Auditor, sa temporalities, Sis Madeline Gudin, ug sa mga youth nga gipanguluhan ni Brad Boyan Aguirre, ug kanatong tanan gikan sa GKK 1 to GKK 3, ug sa mga bisita nga aniya sa atong balay alampuanan, atong palakpakan ang atong kaugalingon. Mga pahibalo, ang nag-sponsor karong Domingo mao ang JKK 2 ug sa sunod Domingo mao ang JKK 3. Palihog sa paglimpyo sa atong kapilya ug pag-andam sa mga kandila ug pagplastar sa preskong bulak sa altar. Lecture schedule. First reading, Sis Raisa Queen Casas, Salmes, Sis Josephine Flores. Second reading, Sis Christine Flores, Matuon, Sis Marjorie Espacio, Commentator, Sis Madeline Gudin. Ug ang atong pag-Bible sharing, ipahigayon sa panimalay nila Sis Rosemary Bacomo, ngun man sa atong chapel meeting, human sa atong kasaulugan sa pulong. O ipahinumduman usab kita sa atong pagbuhot Holy Rosary sa matag Miyerkules, palihog sa mga ginikanan ug mga kabatanunan sa pagtambong sa eksaktong oras sa may alas 6 sa kagabihon ug ang mag-sponsor niini mao ang GKK 2. Ipahinumduman usab kita ang atong mga kabatanunan alang sa ilang sa atong Advent Recollection karong umaabot nga December 12, 2020, adlaw Sabado. Ang venue ipahigayon sa GKK Hall sa dakong simbahan. Magsugod usab kini sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Giyawag tanan ang mga kabatanunan diri sa Purok 7. Ug gipahinumduman usab kita sa mga raffle ticket para sa GKK giving sa atong parokya karong adlaw. Palihog ko hatag sa pagbalik sa atong chairman o sa atong treasurer nga si Ma'am Anita Hibaya. Ug mao ra to, daghang salamat. Ang atong second collection ni Cabo sa 366 pesos. Ato kinitagaan og palakpakan. Pahinumdum mo sa balik-balik kinakong pahinumdum atong buot magpakasal nga wala pa nabunyagi, wala pa makumpirmahin. Ako gyud mo gihangyo sa inyong paghatag sa kuha sa inyong Xerox copy sa birth certificate aron ato na kining maplaster makapahigayon na kita og mga seminars. Daghang salamat ug palihog ko sa mga nag-celebrate sa ilang adlaw nga kauman sa bulan sa Disyembre, sorry. Sa nag-celebrate sa ilang adlaw na tauhan o mga nag-celebrate sa ilang wedding anniversaries sa paniyong pag-ani sa atubangan alang sa hinipusang pag-ampo. Okay, next so on, akong habang ito na ng Timon Putanaw para sa ato mo sa pag-ampo alang sa pag-over sa mga birthday celebration kung bulan sa December. Palihog atong likas sa mga kamo sa mga sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Diyos sa tanang kabuhatan, pasalamaton kami naghalat sa pagdaig tungkol sa gasa sa kinabuhi. Sa tinigbuhi ang mga mag-aambon ng among inyong mga lagad. Isa karon kaya nag-celebrate sa ilang hangin anniversary. Nga mag-unify mong kasigad sa inyong mga gasa sa kinabuhi ugugma.
pamilya o kahigalaan. Panalanginin sila Ginoo sa imong presensya ug hukna ang imong gugma aron magmalipayon sila sa daghang pangkatuigan kinsang ukansang kinabuhi makapahingo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ato silang awitan ng happy birthday. Sing, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, salamat tayo sa inyong invitation. Timan itong nagtindog sa kuan doon sa altar. Timan ito sila. Kita ko dito. Sa dili pa magtapos, ako mapasalamaton sa inyong mga suportas, mga pag-ampo, sa ako pamilya, sa inyong mga pag-ampo, alam sa tanang kapilingan, mga kahugpong kita, na manasigong kita sa pag-alagad kanina. Salamat tayo. Mga igsoon, karon nga ato na nadawat ang kahayag ni Kristo diha sayang pulong o kalagsik sa langit nun diha santos nga pagkalawat. Manglakaw kita o atong isangyaw ang iyang mensahe nga atong nadungog o ihubad nato ngadto sa buhat ang diwa sa sakramento nga atong nadawat. O manalangin ka nato ang Diyos nga magalagahon sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Manglakaw kita mga igsoon diha sa kalinaw ug paigugmang pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Let the poor